Hey guys! Welcome back again sa aking channel. So for today's video ay may new vlog naman tayo. So abangan nyo guys at samahan nyo akong adlaw. Then please don't forget to subscribe, like, and comment and share on. Keep on watching. Alat na! Mo vlog dahil. So pasensya na guys, mo ko yung ligo kay bago pa ko magpanaod og kortina o panglaba. Then nagalugag po kamote. Si mama naglugag siya kamote kasi may mukha og kamote, murag mga pobre rin makaredit aning kamote. What? So let's go outside. So here guys. Mao ni mong lugar na pinakanindot nga lugar diri sa bosque. Ano kung panglaban ngayon na guys, so medyo daot pagid ang panahon, medyo ulanon. Morning garden ni mama guys, look at what a beautiful day. Wala gaulan na gyud guys. Morning ang beautiful garden ni mama. Akong orchids nga daot na gitaon, wala na nga buhay guys. Yun na guys. Then here may bangko, pasensya na pero na ay mga hinalay. Look at guys. Ano yung garden ni mama. Super kanindot. Wow. Here. Ulan man. Look at the beauty of... Apa ni pisok ma? Wow. Ano yung garden ni mama guys. CR na muna dira. Then gibutangan nila o butangan niya og mga bulak. Ito naabot pa sa likod sa CR guys. In here we go. Kusina na mo dira, napay mga hinalay. So yeah. Pero kung kisay ganahan mo palit og mga tanom guys, free ra mo pagbisita diri sa among balay diri sa bukid. Para mapalit ninyo ning mga baka. Kabalo mo guys, diri sa mo wala na nauson chinelas, tinil lang tinil ra kay para pan ba. What a beautiful garden. Naluto ng kamote guys. Ano siya kamote. Wow, sarap. Ano nagluto guys oh. Kamote with iyap guys. Mao ni nakanindot sa bukid guys kay daghang salagon kamote, saging or kamuting kahoy. Gusto niyo? Lah, awsak ko. Welcome sa mini store namin. Not sponsored by. Ang tinda ni mama. Wala siya guys. So that's it my vlog for today guys. And thank you for watching and see you to my next vlog. Bye!